Kakawangan sa mga kakawangan. Dili na bag-o alang sa katawhan ang mga kasakitan, pag-antos, palatian o kamatayon. Walay tao makalikay niini, bisan unsa pa siya ka malampuson. Si Alejandro nga bantugan nga nag-iya kanhing dako kayong imperyo, nakaambo sa kakawangan ning kinabuhiya. Sa paglubong kaniya, gusto siyang mahibawo ang mga tao nga walay doktor ang kalawas niya sa kamatayon. Walay pulos ang tanang material nga bahandi sa katapusan. Kay wala siya'y dala nga ni anis kalibutan ug wala sab siya'y dala nga mubiya niini. Sa modernong katilingban, nagkadaghan ang mga tao ng kaguol o gibatig kahawang. Usahay, ikinhalan ang sakit ng mga hitabo aron makahunahuna ta sa lisod ng mga pangutanas sa kinabuhi sama sa unsay kahulugan sa kinabuhi. O ginahinay nga mabati sa uban nga kakawangan ang tanan ug paghagop ug hangin. Samtang gibutek sa Biblia kining kahimtanga. Nagatagsab kini sa labing maayo o kahibulungang sulbad si Kristo nga naa ninyo ang paglaom sa himaya. Kung dawato nato si Kristo sa atong kasing-kasing, luwasunta niya gikan sa kawalay paglaom, puyo siya sa atong sulod, isip atong paglaom. Kung naana si Kristo sa sulod nato, bisan ang paglisod ang atong kahimtang, makaamgutan nga daklit lang kini nga kasakit kung itandi sa walay katapusang himaya. Mahayagan unta ang mga mata sa imong kasing-kasing aron mahibalo ka sa paglaom sa iyang pagtawag ug mutubag unta ka sa iyang pagtawag sa pagpasulod nimo ni Jesus sa imong kasing-kasing.